lang na ang iyang baba nagaya-iya sa kalipay karon inayran way lunok nag-ugana lamang magmahay kaman una nang naiwit ka na gyud sa buhi laman sa taas nga budbud ni tatay kalipay sa gabi nga tanan isalikway kanang imong pagsalimuang kay atong humpayon ang imong kagulanan tanawa si tatay naghulat sa lantay si tatay duulaw unya pagudbud mong duha kiniday sinanay ko may aom sa paa dapit sa itaas aduna usab siya'y dakong samad uyon ang purma sa iya daw naigo sa atsa nakakita siyang karambula ug sa ubos iga day day milagro lagi nga nakanta-kanta ka diha. Pila na kabuhan nga wa nagyud ko kakita nimo nga ni gamit o ng siska. Tatay Pons, sangko sa langit akong kalipay karong adlaw. Okay na naman. Nakapanguyab na gyud ka, ha? Dili sa matuo nga turpi kay ka basta mga babae na. Ultimo pagtanaw las naong, di ka kaharong kay mauwaw. Tay. Usa man, ha? Nakapaninguhan kag babaeng imong naibgan. Uwa pa tay. Oh, my goodness. Abi na kung nagkadiga na ka, kay malipayo naman kung kayo ka. Ay tay, nalipay lang ko. Tungod kay sa katapusan tay, nakahikam na gyud ko sa iyang mga kamot. O sayan, nag-holding hands mo. Dili tay, dili Oh, anak. ano nakahikap man ka sa iyang kamot? Iya mo ko gusto kong soft drinks tay. Papalit og soft drinks. Nya paghatag niya sa kwarta nagunitan akong apil ang iyang kamot. Huskang biya tay. Mura ko gibayaw sa langit tatay po. Hello, Gabrielio. Binakugon sana. Natural nga magkadikit ang inyong kamot. Ay gisugo magkahaka. Ang gagaw gili mo dawato ng iyang kamot. Hal-hal tao ka eh. Eh, maminyo pa kahaka. Ha? Maminyo pa ba kahaka no? Naunsa tong anak mo, Punso? Ay, pastila ni anak ni mong siding. Pagkatulpi kayo. Lapas na kalendaryo ang edad. O sa bingo pa, paso na kaayo. Ay, tuluin ang anak ni mo. Expert man kay kaana, di ba? Nagpanguyab ni mo nako sa unawa, ko gamitin ni mong mga saad-saad diha. Ay, Mga bulan, Is- ituon, unsa pa ng mga isaad sa lalaki nga tos babay. Wag yung ko kadungog ni mo nga may gamit ka to. Giyon sa ganito ni mo ko pagpanguyab. Ay, wa man giagi to pagpanguyab, ay. Ay maulagi, giunsa ko ni mo adto. Nga wa magug ko kamatngon nga nanguyab ka nako adto. Wa man sa tumauso ang pagpanguyab atong higayon ay kay. Gubat man to hapon. Ay ulagi. Ngano magiunsa man ko ni mo Ay, adto. kipapili tara ka adto. Adto ba ka adto hapon? O, di ba ka nako? Di mo itong... Nagsukmagay na sa hapon. Kung saan nalupig kay kumot mo na akong itlog ato hapon. Baong may surrender. O ba ito nga, nagkauyab na yun ta. Oo. Pero dong, mas may tingaling. Tabangan na ni mo atong anak na makauyab, oy. Ha? Ay, usa o manday. Ay, nukto ka mangon. O sabi problema, ha? Unsaon man ako pa-explicar, kaya di man ko makasulti sa kong tuyo kang kita. Ay, di na di ay panganan ang babae na imong naibigandong. Oo, tay. Nayani na lang, ha? Turuan ti ka.
Manguyab gani ka, unas tanan para mawaag imong kahadlok sa babae. Ha? Ang teknik, tutuki una ang babae. Tututukan ako, tay. Tutuki. O kung mututok sa ganin mo, kinhati. Kinhatay? Kinhati. O kung mangidhat sa ganin mo, ngisi. Ako ngisihan, tay? Ngisi. O kung mungisi sa ganin mo, buti pa sa butaan nga okay kaayo siya ni mo. Musugot na siya nga panguyaban mo siya. Oo nga. Kuan dayon. Digahi dayon sa imong gibati. Nang I love you. O kung mutubag og I love you too. Daog na. Uyab na mo. Mao ba, tay? Mao na pinaka-unique nga teknik sa pagpangabag sa pagpanguyab. Tay, kung siya mo iunag yung mututok na ko, pananglitan lang, ha? Tutok, Sad. Mao ba? Basta kung sa ganiyang buhaton, sunda. O tutukan ka, tutok, Sad. O musmile siya, ismile po. Bisag kung siyang buhaton, ay sunda. Aron magkasinabot mo. Nga okay ka sa gusto niyang mahitabo. Na din na, tay? Oo, tuwi lang ko kay expert ko na sa una. Sige, tay. Salamat kay tay. Akong buhato ng imong style, tay. Gituman yun ako ang isulting tatay na ako kung saan pagpanguyab og babae. Kaysa pagkatinuod lang, ambot, kakak kay ko aning mga babae, oy. Ambot lang. Kana bang mag-uban taon mi elevator, ang babae nga akong naibgan, kanang kamera ng duha, murug ko. Nya pangutanon ko niya. Wala barato na kay ko. Ako nga nagpatambal ko atong tatay. Unya. Sige na. Bahala na eh. Hindi gani ko ang sugtong. Maunagi ko sa kong gitrabahoan ba? Bahala na. Karoon na. Makakita ko gigayon. Sultihan ang kagod na siya. Uy, Braulio, naniod to na ka? Ha? Man na ba kag paniod to? Wa pa ma'am. Ano, manta. Ay, pag magmam diha, uy. Kining mamalihog ko ni mo, be. You sure? Basta ikaw, ma'am. Wow, ha? Napakay pinasure-sure, ha? Palit kong sudan dito, be. Ikaw lang bahala, basta kay ka ng mga utan. Ma'am. Di ka ganahan na tong lain ispili sa utan. Ay, sigma, ma'am. Dina na lang, ha? Magmam, pag hindi siya nako, Dina na lang. Okay, ma'am. Sa sudan na, ma'am Dina. Ay, Dina. Dina. Sige. Basta ikay bahala. Day 500. Pag-apila lang sa imo, ha? Pilang ko nimo Dina? Nga naman, di ka gusto? Kuan ka ng ma'am. Sige na. Pag-apil og imo, kay magdungan na lang tagkaon. Adutas kusina. Okay. Sige, ma'am. Aaris ako, ma'am. Ay, nasa ko pati, eh. Ay, hindi kaya. Puro kong gibayaw. Hindi apilan ko na yung palitong pagkaon. Hindi makidungan siya na kong pagkaon tos kusina. Sus, mauna bang ka eh. Mauna yun eh. May kaibaw ka dis, ma'am Dina na ko. Bahala na. Ini pangaon na mo. Muni gayon nang ako siya ingnon o digahan ako siya ingnon ako. I love you. Bahala na. Tol. Ngita to si Ma'am Dina ni mo, Tol? Ano man? Di mo ka. Kuan niya kung sugod palit pagkaon. Para sudaan ko nun niya period to. Mao din ngita to siya ni mo. Nanguta na to kung nabok kuno ka. Mau ba? Tol, gimingaw mo na si Ma'am Dina ni mo, Tol. Ihaya yung moyab na ni mo, Tol. Ay, pulpita. Pero, ha? Sugton ka ko anak tol. Janitor ng taon ko anong kumpanya taon. Na siya, sekretary. Bida, ako na kay sugton taon na niya. Basin pa di ay. Pastilano. Kung tanaw ni mo nga may pagtingin na yung burayan na. Kahit kunting pagtingin lang ba? Anong imong mga atrasan? Bantihi. Oo, tol. Okay, tol. Kano, tol? Akong digahan ni
Digahan ko sa barahan ako. Ma'am Dina, naray mong sudaan sa paniod to, ma'am. Oh. Ay, salamat taon. Makakaon na gid ko ani. Sinsya kay mama, nadugay ko. Ay, okay ra, oy. Dali na mga ano ta. Wa pa man ka makakaon. Dali magdungan ta. Lain sad kay magkaon kung ako rang usa. Oo. Way kadungan ba dali. Oo, mau ba? Sige, sige. Sige kadigat ha, tiwasan ko lang ni. Pila may sugilan, no? Nagkadungan, gimigaon, pastilan. Lain na yan din atong ikasaw ang tao bitaw nga mo igipitik sa atong kasing-kasing. Mo to nakaingon yun ko nga maunag yun niya ako gipaabot. Ang eksaktong panahon nga makasulti ko sa kong gibati. Unya, Ay, salamat Ginoo, busugan ako eh. ako sa porte na kong busog na. Ako sa smilan. Itutok siya na ako. Ako sa tutukan. Ako na ka ni. Bahala na. Ma'am. Nga na, Braulio? Ako ang bakining. Ansa man na? Ingon si tatay, gwapa kuno ka. Ha? Ingon si tatay, mura kuno ka, manukon og bata. Sure, oy. Ma'am, tinuod, nagkagusto ko niyo mo, ma'am. Ingon si tatay nako. I love you, ma'am. Ingon si tatay nako. Maupa. Ingon si tatay nako, ma'am. Naimo kong sugton. Ugma pagkasal dayon ta. Ay, siguro ka? Ingon mas tatay nako. Anong apel mas tatay ni mo? Ingon mas siya. Uy, kaahak sad, uy. Ina na tatay ni mo ha. Nga sa sunod, kung manguyab siya, ipatelegrama na lang. Hanggaw baya niya. Abi ni mo no? Murag parehas mong utok sa imong amahan. Ha? Kasi pagtuon ni mo aning pagpanguyab, okay, basta dunay proxy. Ma'am. Abi mo, digid unta ko magpili og lalaki nga mo himuon akong kapikas sa kinabuhi. Bisag unsa pa na ka makalilimos. Basta tinarong girespeto niya ang akong pagkababay. Ma'am, kuan Sa kini. sunod og manguyab gani, ayaw pa da sa diktara sa imong amahan ha. Ang unsa may nasa imong kasing-kasing mo isunda. Kay mao na ang tinuod nga imong gibati. Sorry, ma'am Dina. Ambot ni mo Braulio oy, diha na ka. Bida. Niyapang mo siguro to sa tatay. Ingon siya, mo na pinakadabit niyang buhok. Pero, basta lang yun din ako sa tatay, tanawa niya. So kada to, nagyo ko, tagdas babae nga mo igipitik sa kong kasing-kasing. Pero nga naman, gibastid ko na po. Maugitaw na ako na yung kumpruntasi taon sa tatay punso taon. Oy, hinayag pagsira ang pultahan, oy, haguba na. Ikaw ba na, punso? Siya yung guba ba na eh? Asa tatay? Nga naman na. Sa tatay ba? Asa na eh? Sa tatay? Nga naman. Basta asa sa tatay na eh? Naamas nuyo. Punso, oy, punso. Dali una nga re. Punso. Nangita mo na ako, ha? Tay. Uy, ikaw manggudi din ako. O tay. Hindi ako trabaho. Ha? Badsa mo ko mo tay. Usay, Why, pay kayo magitundura ko tay. ngano may may Ipisog tuta ko gibastid mo noon ko. Kasabaan mo noon ko. Ngano mano sa mga pagkahitabo. Ingon, magkangakong sugdo ng imong gusto taon, ha? Unya akong giingnan nga, maunay sugong tatay. Usa, Nauwaw ko, hindi na kong balik dito. pagsorya, oy. Bundan kasi mo trabaho tungod lang atong babayhana. Isabay nga na ng babayhana ba? Di na lagi. Isayan? Di na. Oo, di na. Kung sa apelido, ano niya? Di na good. Ang apelido, magsilbi. Silbi. Sa ato pa, siya si Dina magsilbi. Magkatibor. Ikaw di ay si Dina? Kinsa ka, sir? Ako nga mahal ni Braulio, ang nanguyab ni mo nga imong gibasted.
Mao ba? Mao ka ba nga dili na siya mabalik og trabaho din Kay mauaw na siya nga mabalik tungod nimo kay imo man siyang ibaste. Ako din ang sa, sir. Dahil mao ka, wa pa kasuway og panguyab taon nga ako anak. Mao nang ako sang gitudloan. O sama yung problema sa iyang pagpanguyab nimo Inday. Kinsa may ganahang musugot anang tawhana nga sa iyang pagpanguyab, pero may malang moingon nga ingon si tatay. Sayhan, Nya magsilbi di ay na. kuan ka na. Laliman ka nang nguyab siya nako, niingon siya. Din, gwapa kay ka, ingon sa tatay nako. Giinan pa ko nga, nakagusto ko ni mo day, ingon sa tatay nako. Bungo. May dugang pagid siya, ingon siya, I love you din na, ingon sa tatay nako. Pagkakit. Dito na ko na, nagigsulti na ko sa maong babae. Haskang ahaka din ni mong manguyab. Nagsigim sa di kag ingon nga, ingos tatay. Ulos ka lang ingos tatay. Maunang ibastid ka. Tay, Tana. Hospital pagpanguyab. sige na. Bawa ko tay. Di na ako trabaho. Di na ako tay. Brown Hill. Mao ako problema akong tatay taon nga kanang papanguyabon ko balik sa babae nga di na masilbi problema kunya mauwaw na ba taon ko kinuundang magaling ko sa trabaho kay dili ko gusto nga magkikita pa mi mauwaw na kung di na taon oy karon suko kay tatay nako sa din na nako nga di na ko ganahan mo trabaho paliw tabagi ko ninyo bi unsaon man unsa may ako buhaton bam ati pres brolyo. Good morning, Manang. Ate Pres! Okay, ang sender nato karong adlaw. Si Dudong Braulio. Braulio. Magis Braulio, Ate Pres ka na bang kulhanon kay babae ba? Oh. Kanang hadlok yun kay Hadlok siya yung ba? babae? Kakak kuno kay siya babae. Uy. Hadlok yun siya niya. Kanang nasa panguyaban, kituduan siya ang tatay. Iya, maglado niya tatay. Siya, ingus tatay na ko. Guwapa kuno ka. Ingus tatay na ko. Kanang manukon kag mata. Ingus tatay na ko. Nga, I love you ko do. Sige lang ingus tatay Ingus na. tatay na ko. Di ka ng tatay niya tanan. Ito din, giinan siya nga. Ingna mo tatay ha nga. O manguyab siya, ayaw ipakuan. Kanang ipadaan mo. Anong ikaw siya? Nagtuon na lang ang Babae nga, iyang tatay. niya mo'y manguyab. Oo, Pagkahanggang. mga nga. Wag yun sugta. Yan, ulit siya sila ha. Iyang gikomportasi ang tatay. Mauna siya. Gianto siya ang tatay. Mao to nga. Pagbalik, gisultihan siya. Hinanap siya. Pangyabi ko sa madlok ko. Bahala mo diya. Hinagi siya madlok ate Pres. Undag siya. Hadlok siya. Undag gali sa trabaho ate Pres. Mauna yung problema ron. Saon ko nun niya ang tatay nga gusto magpapanguyaban usab tong babae. Ay, naunsa unsa na man bam. ba? Ikaw ko lang ba? Ang Natalie, mabasaan. Mabasa ka ba? Ay, ma'am. Sige, Bam. Okay, Bam. Nana? Oh, Be, basahin be. atong paambitan lang. Paambit ay, sige. Ni adin his Sirach 36 verse 21 to 22. Ang usa ka babae mudawat og bisan kinsang lalaki aron pamanhon. Apan ang usa ka lalaki kinahanglan magpili pag-ayo sa iyang asawa. Ang katahom sa usa ka babae makalipay sa usa ka lalaki walay mas maanindot pa nga tan-awon alang sa mata sa tao. So eksakto tong pagkapili, ang pagpili niyang pangasawonon, ang problema lang ani karon kay wala mo gud siya. Asa ko niya saya gulyat anang lakas loob? Ganang Kagaling raga. Way, balugan, alakas loob ka. Lakas loob ka nang wa. May kahadlukan ba? Oo, way. Naagid siya ikuan. Ang buto siya ng lakas loob. Lakas loob. Naagi, dili mahadlukan ba? Dili kulhanon. Di ka talawan. Agresibo? Nagyo kay Agresibo. agresibo. Oh, Lakas loob. Magyulaon siya mag-agad sa siyang tatay. Unya, o si tanaw ninyo, dili ni siya, dili man siya matawag na tuog kuwang-kuwang. Dili, uy. Magyulaon lang yun siya. Nagyo siya, ma'am. Di na kuwang-kuwang.
Tingali mo dali sa hinungdan gulyat. Kung adunay mga lalaki o mga dili maminyo, kadili ka maumanguyap. Oo. Kanang burong. Aburo? Kanang burong nga pagkatao. Kanang pang mauawon, di makigatubag tao. Huwag ka iso. Inana ba? Sa tuway kaisog, kanang Lakat loob. ang kanang ibinsay ng lakas loob siya, wa siya kaisog. Oh. Now, ang tambag, ang pangatanan niya diyan ni Braulio, ang anak may nangatana niya nga magpakuyog siya. Unsa to, kuan diyan lan? Unsa man? Wala siya mabalik sa trabaho sa to. Wala na, kinundang na siya, kay bauwa na siya, di na. Gibasted naman siya. Mawawon kaayo? Mga lukon, wala nun yung babae. Okay, ang papa na ito, nagkikistorya naman ni Ma'am Dina, no? Oo, gingnan niya yung papa, may peke mo yab na eh. Okay, giingon mo gud nga kada ko. Ang tingali ni siya taon. Pero kung kuan ang babae, makasabot na siya. Uy, sugot na lang siya. Di kinahanglan nga ispikaran. Matod pang Ricky, kung kuan ang babae, bright, nga makasabot Right, na. sabot kay. Oo. Tinood na eh. Ang Wakwakan pag yun. ang una tingali sa babae ka nang ang kaning si Braulio kanang bata-bataon. Base. Nawali ka galing mong baruganan. Dili sa bata-bata o tingali. Nagitaw nga. Ano Kung ka yung babae? hatukan mo, makigatubang o babae. Nabitaw ba nga di maminyo? Hadlo ka no babae, pero gusto bang hinol. Adoy. Sige, bitaw na ina na. Hadlo ka. Makatupan sila. Ay, nulon eh. Pero hadlo ka uyab. Ang ako ubaka na pananglitaw ng maminyo na sila. Niya magabiin ang ako lugmingon nga tay. Mga bagdog na mitay. Oh. Tay, itistingi tay, Vic. Hindi ko kumakot. Orbida, no? Nakakita ko yung hindi kasi patawag na to siya kung kanang kuwang-kuwang pagka nang murag inosente lang sa pati Presente, ng pati tanga. babae. Okay, sa suwat. Why hilig, bam? Why hilig? Why hiling no sa atong ipada nga sa suwat nga atong gitagag pagtagad karon wa man dito maingon nga hasta nga iyang pagpanarbaho do nay question. Okay man ang iyang pagpanarbaho. Kanira ang ato na lang ane Braulio og dili jud ka makakita usog ka ng taro nga mauya pamasawa. Ayaw lang sa ipapamugos imong Bitaw, kagalingon. uy. Kuan na laga. Abi mo ang tao, bam, na aman dyan. Kung maminyo man dyan ka. Bisag di pa ka. Kuan ka ng naamji hatag sa Ginoo para imo, di ba? Mabot ang higayon nga Bitaw, kanang Yung mga ano biyudo, siya? or kanang mga biyata, wag yun na gihata. Di, kuan yun Ha? na, Ate Pres, no? Kanang mga biyata ba, nga, di yun maminyo. Oh. Diba? Na may mga inana? Dili na para anak naranggit ka. Biyato, maminyo, biyata. o anak. Kanang gas gahi, kanang inig iko. Oh, maldita. Kanang minyo, kanang kuwang. Kanang Dili po tingali pa. Uy. ako naghagod kayo lang sa ako nga. Oh, nabitaw. Nabitaw, inana, Ate Pres, kanang, Daam say maldita nga maminyo. Good. oh, pero, Yata kan biyo pa. biyata ba kanang, oh, gahi ko, ako nang init guba, init Dili sila. biyata ka ng kuan ba ka ng reliyosa. Oh, ba, na, inana, bro. Oo. Kanang naalag yun, di maminyo ba, tungod sa kay strikta, kanang mga, Ano ba? oh, anak, kakita mo sa yun ko, anak, sa una, sa mga Ate Pres, nagili mo anak sila, ay, mga bana, gawas. Liwat na mo Ano mga ba? biyata, mga Hilasan ba? Ilasan, uy, gawas ka, so, paggawas mo, paggawas mo rin. Iya. Wala Lasan. minyo, tiguang na ba? Kahay ka no. Maldita bitaw, nawat. Manaway. Sa una mga Nakasuway ka na pa sa kaulit ng kapangulitaw kag yung nana. Di ka na ito ba nga, kuan pa, inawa ka kasuway. Kasuway sa atong hikamaw niya biyata. Hindi ko kita mo sa nadi pagtilong jin ba. Bro, Tiguang na lang. Balik ta. Balik ba, boy? Karon so Brolio ba? balik ta karon suko na kaayo si tatay nako sa din nako din ko ganahan nga mo trabaho. mo na, To kining parte ning pangutanan ni mo ani kanang Braulio kani imo pagpanarbaho kanang tagay lang una nigpagtagad sa gula pa ka makauyab kay lisod man sa wa kay trabaho kay basin nunya wa kay trabaho usa niya na sinungdan nga dili mo sugot ang babae nimo. Oo, kay ug maminyo mo wa kay kabuhi, di ba? Oo. Wa kay trabaho. Tagay una pagtagad ni mo pagpanarbaho kung mahimo na imong tatay pawahilan sa nang pagpanguyab kay pinanglitan ug moabot ang panahon nga may trabaho nagbinutan ka sa imong trabaho do na nakaitinigom moabot ang panahon nga naa sa kay babae maibgan ang babae nga mo sabot nimo dili na mo tanan kung saon siya pagpanguyab di ba Press dili na bisag mo ingon pag ingon tatay mo ingon sige ay na lang pa ay na pa lang kini mo tatay okay na ta wala tingali mo ingon ang babae pala binagmahali mo sa ako nang gingon unahaw na pagtagad ang imong pagpanarbaho aron daw na kay og sa mga katigwangan pa buwan nigminyo niya nimo kanang ingos katigwangan nga buwan niglarga niya sa barko puno na
Oh, sugod, hugot na ang bakos. Murag yun na tingali, no? Pero maglisod yung kapag panguyab gani, kuan ka ng Braulio, ari akos bay! Magbilig-lig ko, dali ka. Salamat ko na, dito naman, no? Kuna ko ang puzzle, tihon.